sa mga siloy gikan pantaon sa kabukiran nahilog sa Mga kasiloy, mo kini ang dog sa amo ang madam diri mga kasiloy nga imported. Mau si munding pala nak air ni kita sa kanya lagi 60 dito ni 60 pero dito na naman dito dito na naman karon ay man munding siya unsa gani na bay Tumba-tumba. nga Lingkuran. electric chair mo na siya si Munding Soriano, Mr. Munding Soriano, taga Barangay 6A, Victoria City. Mo kini kung sa mong madam, ano ira sa mong madam, ka-check kini siya, di kani siya, imported ni siya nga iro, mga kasiloy, kini siya. Dari ari, Daniel. Come on. Daniel, come on. Daniel. Daniel, come on. Come on, Daniel. Come on. Daniel. Dari